Mga kapuso, karong buntaga, swak na swak ang atong makauban para sa mga plantito o plantita diya sa mga panimalay. Karong buntaga, mangayo tawag diskarte kaniya aron makatanom og bulak at home. Atong makauban si Ma'am Janet Braza from Iligan City. Ma'am Janet, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV na makita sa Tibok Mindanao. Kumusta ka karong higayuna? Hello, good morning kapuso. I am doing fine as always. Happy good basta plantita ta. Alright, glad to hear nga you are doing fine, Ma'am Janet. Pero ma'am, unang-una, let's discuss kung unsa ba ang kalahian sa pagtanom og bulak nga anaa sa gawas sa balay ug katong anaa sulod sa balay. Asa ba ang maskuti? Ang maskuti ang nasa indoor, ang mga tanom nga nasa indoor kay ato yun na siyang amumahon pag-ayo. Ikumpara nato sa gawas, pwede raman nga ang nature o ang pananlita ng ulan mo trabaho ana ug ang sunlight pod mo trabaho ana igol ta mo isita tiay tanaw-tanaw lantaw-lantaw ma-enjoy pud ta. So gwapo man pod ang dunay tanom sa gawas, pero mas gwapo gyud tong duna sa sulod pod kay ngano ang tanom man good makatabang na sila kanato. Gitawag na siya sa English og air purifier. Layo ra kaayo ang kuan, ang kalainan kung aduna jud kitay tanom sa indoors. Ma'am Janet, unsa-unsa pod ba na mga bulak o flowers ang sagad pwede alagaan at home o sulod sa atong mga panimalay? Unsa-unsa ba ang mga do's and don'ts sa pag-alaga ani nila? Kanang outdoor plants bitaw kana makita nato sa gawas. Kay gihimo naman siyang sa mga kuan karon, sa karon nga generation, gihimo na siyang pang indoor. Pero anong rubber tree? Kanang rubber tree dili man na siya pang indoor. Pero cut off sila gihimo na indoor. Rubber tree is outdoor yun na siya. Gitawagan na siya rubber tree kay pagkadako sa kahoy mo rubberize mo mahimo man siyang ana. Pero matingala ka nganong ga-create sila nga mahimong indoor. Tungod sa iyang dahon nga attractive. Number 1 nga kinahanglan sa tanom, sunlight. Number 2, water. Dayon, number 3, ang air. So, ang additional ana is caring and loving the plant. Siyempre ma'am, sa pag-alaga sa mga bulak, aduna gayo katambal nga responsibilidad. Ingon man, aduna sab kini gastos. So ma'am, paunsa ba ang imong mga diskarte nga ginahimo aron makalikay sa dakong gasto ug ma-achieve gyapon ang mga patsada nga flower setup? Tinuod yun, basta mo palit kita o kaning magdamgo kita nga naakite tanong nga sama ni anak ka mahal. So, mugasto yun kita. Ug masakitan yun kita kung dili ta ka-afford. Then, in need po sa fertilizer. Ang fertilizer, number 1 nga makabangkap sa usa ka plantita. Kay ngano, na mahal ang fertilizer. Aduna kita ipamaagi ana. Ay, bitang mga gamit na to sa balay. Household na to sa kusina ba? No? Panghugas sa plato, imo nang ibutang sa balde, ang pagkuan, mga hinugasan sa isda, sa karne, sa kinislan sa bugas. Ingana na siya, imo na siya ikuan, din mo na siya i-fertilizer nimo. Everyday man ta magluto. So everyday time dunay fertilizer para sa plant. Og karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Janet kung unsa ba ang usa sa mga paagi sa pagtanom, ingon man pag-arrange og bulak sulod sa panimalay. Ang name ani nga plant kay Philodendron Red Anderson. Butangan ako ni siyang gikap karon ng gyud. Butangan nato og cinnamon. Cinnamon para mo protect sa plant nga dili siya ma-infected. Magbutang ka og soil. So, butangan nato aning coco peat. Then ato na siyang ibutang. Ana lang, slow lang. Na dayon. Naman ni iyang mga gamot no, iana lang pud nato. Iana lang pud nato siya kay para palibot lang nato sa may kaang kaning kuan akong rice hull
2 years na ni siya nga gibulad sa init. Kibali ang pasteurization nako ani niya is native gyapon, simple gyapon, gibulad lang nako sa init ni siya. Butang na to siya. Nasa grounder ha. Ayaw kalimot nga kuan para dili pud madaot ang imong basket. Nasa grounder. So ana no. Mao na ni siya ang ato ang Philodendron Red Anderson. Daghang salamat Ma'am Janet sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Dagan gayud kami og natun-an karong buntaga. Amping kanunay. Salamat mga kapuso, salamat sa paglantaw din sa amua din sa GMA. Salamat kun nga duna pud moy makatuna ni nga atong programa karon. Kini ang At Home with GMA Regional TV.